Mayong hapon mga agri. Nagsold ko karon sa akong binhi ni akong anak ko tabang punako. So nako i-share ninyo karon ini nga orasa ning haponon mga kagri. Mo ni naghumol ko karon og binhi sa akong humayan hybrid. Ang klase nga hybrid nga akong itanong karong si Suna Lab 777. Upat ni kabag mga kagri. Upat. Sakyon. Hawam ko na. So mo ni siya. Upat ni siya kabag. So nako i-share ninyo ani mahitungod sa pagbuwad kay careful ta ani kay ug di ko na to ni insakto ang procedure, may dakong posibilidad mga kagri di moturok ang maong binhi. So kung gusto ninyo kung gusto mahibaw padadyon na ang inyo nga pagtan-aw nining maong akong video humana og tan-aw. So mo na siya mga kagri, ang atong unang procedure kinahanglan nato ibuwad nato ang atong binhi sodra sa tungas oras. Once gini og musubra pud siya og oras, tunas 2 ka oras 3 ka oras, may dakong posibilidad mga kaagri nga di moturok kay ang sulod nini sa binhi nasubraan ra, nasundog na di ay ang sulod niini. So unya inigbuwad po nimo, inigkahuman po ikaduha mga kaagri, imo po siyang onsa dili sa nimo idritso dayon og humol, imo pang tabunan pahungawon sa nimong gamay kay og imo dadyo pong humol dadyon sa tubig, may dakong posibilidad pod nga mahilawan, di pod moturok ang uban. So mao na siya nga kinahanglan jud siya nga ang procedure niini ato yung ampingan ng atong pag humol sa binhi kay og masipya ta ang kantidad sa matag usa niini mga kaagri 1-2 sa upat ni kabuok 4,000 na ni siya. 4,000 times na to 4,800 sakto 4,800. So dako ka jong kuan pildisyon unsa ang imo pang schedule sa pagpatanom naguba mo na nga atong tarungon og procedure atong sunod ang procedure nini kay aron dili ta masipyat sa atong pagtanom nato sa mga schedule sa tanom sa traktor mga sa pagpasaphig. So mo na siya mga kaagri nga akong i-share ninyo kining atong paghimo og paghumol og binhi mga kagri. Salamat kadto mga kagri, salamat kadto sa inyong pag-watch aning maong akong gamayng vlog. Tabang na akong anak maghumol na daw.